I can't even remember my own name. No matter what people say, you're a person I can play. Everywhere I go, even in the sea, you're the only person I can see. I can see. I get stuck, stuck, stuck. 'Cause all I think about is you. Get stuck, stuck, stuck. 'Cause all I want to see is you. Get stuck, stuck, stuck. I can't get you out of my mind. I get stuck, stuck, stuck. I'm in love with you. And now the time has come to state the feeling that's stuck in my heart. So shout it out to the highest sky and to the deepest sea that I have fallen, fallen, fallen. Sige, kita rin na. Lagi, murag England. Ayo, Gland. Smile! I get stuck, stuck, stuck. 'Cause all I think about is you. I get stuck, stuck, stuck. 'Cause all I want to have is you. I get stuck, stuck, stuck. You're another inside of my eyes. I get stuck, stuck, stuck. I'm in love with you. I'm in love with you. I'm in Nindot? love with you. I'm in love with you. You've been working hard from day one. Gitun-anan nimo on your own. Right now, you're going to a bigger channel. So I'm actually very proud of you. Thank you, brother. First podcast diri sa Upon. Walay nakabuhat ana tanan ni niya. Parte na ko diri ka. Start na ko ah. Goods na? Sige. Nagtuon ka dong. Let's go! Episode 24, guys! I'm here. Lagi. Kwan, Kubi. So, we're... Sugoy. Sri, kay kusog iting mo. Kwan. Episode 24 na, no? Kubi number. And I'm here with my friends since high school. My powerhouse. You already know I Treyon and some of... I think all of them good eh. Kay Treyon yabon. So, yeah, high school teammates. And... introduce yourselves, guys. Brel, ikaw na, Brel. Ako rin si Bryle. Hinin. Anime. Lagi ka ba? Murag kag-chicks. Ako, mura ka lang sa radyo ba nga. Ako si Bryle, natambalan ko sa... Ay, ka-tens ko, no? So, kita Ako rin. rin si Bryle, bukalis ako. High school history yan, bukalis. Bukalis sa Bukal klisan. sa Prism. Ako rin si Jimel, bukalis. Ana sa day ko. Ito guys, ako si Jimel. High school friends po min ng Marlo, nagka-classmate po. Edgar, kaduhan na nila ako. Yes, welcome back Edgar. No? Episode 7 siguro siya nga guest. Katong So, Siman. Seaman yeah. The only Seaman guest na to nga mo gitapikan and lastly, Ako dahil si Kobe Paras. Trek. na kay microphone na amigo or duha na. Unom ni kabukong microphone. May amplifier dahil. Redundant na may microphone. Si, ganahan ko kuan sa unsa minimduman ninyo na to pagkaila. Ako una, pinakauna na ako na ilhan diri si Edgar grade 6. Grade 6. Duta. Kita Dota to pirme nya. Kita tulo email makan. Makan. Nya sunod na ko nakaila kay si Jimel og Trek third year high school. Yes, nya si Bryle ako amo pa tong sungog-sungogon daw na. Buliyo na ko na. Tiyag tingo gani.
Ngawata kay ba insecure ito no? Kasi yara man tayo magsiktukar-tukar ko sa stage. Zone na. Ibong ta no? Tukar May utok mascot diha. Nanam sila banda po daan pag third year. So, sungog-sungogo na to sa Brian niya. Fourth year na ta nagkaila doon, no? Kita tulo Jomar musig kuyog niya. Ako nag-isa request Jemil. Oh, B1 doon rin ta Jomar. Kuha na to. Giyon sa mga bagailas mga tao. Third year pa lang. Itong bulihon pa ko nila. Kailan na ka na mo ito? Hey. Kaila siya namo pero na may gora may kay gidawat na mo si Yatag. para may choice. Ana man, mao ginang ko ang Nipitin ra gid ko. Oy, choice. Ako pinakauna na akong na amigo si Alot grade 6. Sa una Alot tambok na Alot. Chabi lang Sabi. Sabi. Sunod kay murag si Trick mo siguro Tusi, no? Dili ta classmate tuyo ko. Ha sayo. Kalimtanon, di ba? Mo kalimtanon ikaw. Basta kay mo to sa in the end of the day na amigo hay ka po. Tama na importante. No. True. Kamu Brian, kano sa mo nagkailan Brian? Kalimut lagi ko. Naibong na lang ko nga. Fourth year ato mag-lunch. Galing close siguro. Ato magpurmi mag-lunch sa kuan gud. Okay. For each batatan. Naibong lagi ko anong nag-amigo ta ninyo. Jimil. Ako sa ang una na ko nailhan dere si Trek. Third year. Third year. Ya, Edgar. Na-notice na ako sa una si Edgar kay kasi Classmate mo sa kanya. same di classmate ni Edgar din naguna niya. Nagka kita sa misa una sa kuan grade school sa Central niya. Di Central nga imnanan ha. Central nga eskwelahan ba? Natin na sa Oh. dugo. Si Trek, nagka-classmate mi din pag fourth year. Di ta mimiguan ng alot kay hapit mo yung subagay internet cafe sa una kay lag kay ba? Kisam na si YouTube na alta ba? Sumugod sa Mga nako. YouTube ba? Salig ka na imong kuya na ba? Duta. Satanis Dota ba? Alta ba yun kay magawa. Kaya si Brian nakailan na namo kay murag nasuod na sa namo migo mi pero nasuod tungod tong banda-banda nga nangita sa mig mga bukalista ba. Bambuk. Bambuk Pa man. Pero pag high school yun, mao gini among mascot sa stage sa una. Aba ko de. Batiyag dungog. Goods na? Dotrek. Ang pinakauna na kong nailhan kay si Alot. Kaya sa yun pa lang first year. Ganahan di ko mapil. Giduol ko sa buwang. Onya sa kami guha kay di ko. Nang naa mo mga amigo lain. Ate, giruos buong eh. Mo ito pagkon. Pag-scanner. Kani sila Edgar kay masuroy man po nila Edgar ito. Pero di gin mingon kay ila. Third year Jimel Alot kay ila namin ka-classmate. Edgar kontra Duta na kay ila third year. Ya kani po si Ibrahim pag fourth year ginasuod kay adto mag-lunch tanan silang room. Ya. Kami sila kanang sila may tapukanan gyud dito kay sila may kasagaran pod ang nagtapok man po sila daghan dito. Manang ang katong mga nabuwag nga amigo ator po mo tapok tanan. Jeff, mamaliwag mi ana siya ba? Karon na. Dakuha sa imong tagayanan not mo na. Di bitaw kay kuan man ni. First time ni sa podcast nga inom. So ako introduce ng inom and there's nothing bad about inom but too much inom is bad. So ana lang. Ay okay ra ayo lang. So na ko'y dadring kuano? Brandy for my friends. Nice. Tara. Tambay Tambay ba? Yo. Ato ning Balbuin na. pinaka Pio Balbuena ba? From rags to riches ba pero kani pa may na-reach na mo. Kani. Gahapon Roy. Gabi. One day billionaire ba? One day billionaire. Yes, mo buang iwo. Wa ko yun. Ko matsati di. Ichatan ka ika. Tani ate. Di Trick may wala ko machati. Last duty na ko. Ito. So shout sa ta guys kay tayo dapat kuanan natin dapat storyaan ron. Intervention gini siya tinuod. Dili man ingon nga hot doon gud. So cheers ta sa tong panagamiguhay guys. Cheers for pila ka years. 2012 12 years na. Since high school. Kuwag mo Jeff. Mura na maghapon pa. Graduate na. Shot. Tamis no. Lami. Nice. Mild. So tambay lights kay tambay man daron Tambay. dire and dili tambay nga kanang sa gawas. Lahi man sa nga tambay kay mamirahay mo na. Pero dili tanan ha. Dili tanan tambay mamirahay. Jimel di man tambay pero mamira man. Lagi.
Pero na usa diri nga naanta siya ganahan birhan niya. Wala na to kuan na. Para ni guys, nasto nga kay ex-convict ni. Ex-convict. Happiest or pinaka-fun memories nga inyong mainumduman kay murag wala na magid gana usa na sa rason nga nung nangani taron kay ganahan ko kana ma-immortalize ang ato mga lingaw nga memories ba kay kabantay mo. Habi na ta mag 30 mga 10 years ago or 12 years ago ta ni graduate to. Dumar met lain tanal gud. Ni graduate kita high school mga 12 years ago na. Nya daghan na kay mga nangagi mga makalimtan na bitaw nato. So by doing this podcast may immortalize nato itong mga memories bisan pag maabot og 60 may duman gyapon nato nga atad saktuha ato gibot ni alot nga before mi nakalimot na immortalize na mga memories. Natay handumanan ba. Good. So who wants to go first? Ito dito B1. Ayoko na. Ako may B1. B1. B3. Ayoko, ma-pressure. Sige. Trek lang sa kay. Feel na ko. Daghan nga fun memories. Ato sa nauna. Kay murag kuan ginagod. Kana murag daghan kina. Ako aside sa wala mapili mi ko kay. Daghan ko mapili pero maglibog ko asay kwaon. Point og usa. Pao. Ako anom lang gud. Kaning ogi kana ko mahatagan gid mo kay Dili dia. lang tayo nga maguna siya. Kinsa kuan ba? Ako yun na. Ang akong pinaka di gid makalimtan nga lingaw gid nga atong nabuhat sa una kay. Tanga na nang katong pag high school nga kanang kada Wednesday. Dili. Club. Dili tugstog sa. Kana yung club nga lift him og katong sa sugbo. Kato yung sugbo. Ay gid atong club na mo sa una. Field trip. Fitness ba? Field trip mi sa CC, Rusty, gihurutan ng British kami. So, wa pa mi katilaw. Mambaskes ko kayo at Mo press got lang atong mambaskets. Katog yung club sa una. Musud lang club kay para manlibak og mga tao, taya gin mga tawhan na. Ate libak ko. Wa, mura. Dilibak ko. Lipim katong lipim kay si Cordita raw gid pabor gyud kay advisor ang administrator sa club. Puti, club ni mo pag pagkuyog ni mong duha. Pag fourth year? Dili. Wala sa Krista na sa Luzon na. Kuan ko, pag fourth year, pag before ko nag-graduate kay kuan ko kanang sining Arts Guild. tanghalan. Si Tanghalan. Dili ang abot basta na sining dilabog tanghalan. Arts Guild. Ang ang isa kay sayaw, ang isa kay acting. Sayaw no, ang dilaab Pero yung dilaab mi sayaw niya. Karo kay mo-acting ka to no. Moro ba ni club no ko sa una? Kay coordinator to. Maestro. Wala na ko ginumdum Singgit sa. Kaila ko sa naong. Singgit. Dili. Tao ba to? Tao hayop. Humrom lang. Basta ang katawanan niya dito kay murag Economics. tibok year nga nakasud ko sa club every Wednesday man ana. Nakasud ako mga kalimar. Kay so dito ba magpatindan sa gawas. Kay bati kuan man to kanu nahutda na ba? Online choice. Wala na no choice. So, Membro sa club ang kantin raman. Cheese Club 40. kana lagi. Kay ang akong First year. akong ganahan ng tato gid kay ang badminton noon. Bad pingpong. Pingpong. Oh, pingpong. Bagyo. Kalimot ako kinsa to ikuan na to nya. Bagyo. Siya dito 14. Oh, basta kana nya note da naman kay nagpadugay-dugay sa goto ba. Tapos kay adto mo ko nasud sa acting mo to pag last pag Uban siguro dalot kay nag-acting. dili ta kauban. Kay namdum ko sa mga kauban. Fourth year ka. Fourth year. Mas tingkalan gating. Actor ko daw na. Actor mo nilimuang. Actor ko daw na. Nag-acting pa kami Oh, ko. murag si kanya third year ba to? Fights kayo. Kay naggunon na ako ba tay di ko ganahan na ning club nga murag ko ani parang sington ko. Oh. Ang hassle Lipim kay mong garumagar gamon la Garcia. dili acting kauban mi atong Garcia to. Lipim Acting. Murag ang inyong room pag third year mo ako 3A. amo ang kana Dito san mi ato? dili ninyo advisor ang Lipim mong gud Kalimot third year ko kauban man ta. Kita niyo roots. kalimot na lagi ko lagi. Si Cordita tong facilitator o Cordi. administrator na para ma-clear sa clearance kay pabuhaton ng datag kanang singana na kanang Rosario. Ya ato lang hatagan ng ruler. Actually, daghan sa istorya nila guys nga makalimot na gid ko. Kay Ya. dugay na ba? Dugay na niya. Kuan sad. Basin bakak lang po na ni. Pero bitaw,
anything nga ilang istorya guys. Samo na mga pasa. Karon lahi na ta, dagko na ta. But unahon ta na mga sauna before ta moari sa mga mature talk. So lingaw-lingaw sa that first. Shot. Blab. Tara. Tugs. Shout out no ni Edsel among kabatch among Oy, Zel. isa for getting me this tambay light nga mainom. Watch the comment kung kinsa inyong dulo na ni para makain. Kojep. Tamis no? Okay man. Pero lami man. Drugs ba? Kuan, naon di malimtan kay. Lintanon magay ka? Ako noon. Katong pag third year, lahi pa ko. Outcast ko niyo Ikaw pa may buwag ato. Then, Padulong. nikanta ko sa stage. Pero sa kilid, sige na, pangantsaw. Ang mga buang. Kinsa man naman dyan mo to? Kamutan! Di. man, may classmate it karon. Kibaw ta high school, gagmay pa kitag mga utok. Na gyud na. Anton mo karon? Ikaw ra man. Pero wadam ha. Bandmates. Mo gyud tinuod. Kuan man sad mi ko. Akong tanaw gid na Solid high school ta. bandmates. Ato yung suwayan ug asa ang limits. Like kinsa ang mga tao nga pwede na ko bugal-bugalan ug asa siya kutob. Ana ba o boundaries ba. So si Brian Gimin na tripan standan. Uy, palaog ka ron yun! Actually, ang di gyud nako makalimtan no sa napatos Jomar dire kay third year ta. Di ba ikaw kontra Jimel kontra di ba na ako migo wa koy si Edgar akong migo ato daan high school. Ani Kapit na. ta subagay kuan katong Oh, unsa to. usa na sa Masturyan to. Kapit mo na magsumagay ninyo. So ang naitabuan ni pagtanan ako sa section na man to ibutang sa Bad paper. board bad paper niya nasa board. Pag dool na ko ang niuna na ko dool si Kyle Art Quizon. Nya migo naman dani ang kuya ug akong kuya so automatic may migo. Kaila na daan. Pagtanaw na ko nga kinsa may matong mga classmate Kyle. Pagtanaw Jomar Alo, Trick, Loreto, nakula mga kontra Salbahis ka na first year. jumaalo nga. Kay mga kon na sila, magsige na sila kanang pangantsaw sa among batch kay sa among pagka first year nako ako ra basically mark mo kanang musupak ba. Gin, Juro. Ang uban di man. Wa man. Inyo ra makabuangan pirmi kanang nay mga gi inyo ra katawan nga ano ba nya kami climber kay sa mga tawo mo tanaw ra pud mi ninyo. So wala koy kuan na to mga amigo niya. Pag dool na ko ato ni Kyle niya na si Kyle na. Kani ako ni mga amigo. So pag dool ni dool mas Jomar. First year. Pag dool ni Jomar Tapad ana ko dragada. at padung na mi room da mato paglakaw padung room. Ako gyud unahon na ato kay maggara-gara gini ni Jomar 1H. magbuno gid mi ani. Pagsun ako sa room ba? Third year na. First day of class pa lagi. First day of class pa. Ako na gitong unahon na nga. Basta magbugal lagi nila ako. Magbuno gid mi sa room. Pagsun ako nabi to yung mga amigo sila Trek nya saba ra ka dito sila napat sa rocha to wala na. Oh. Wala pero musagol mo to sila ugasan ko. Mo to pag naana ta dito sa room ano ko pa it's room man dili sila. Migo kay wala man say walay paligas ba. Mura bitaw ganang welcoming ra pud mga tao nya. Ako ra bi outcast nila dito. Usa ang paligas Jomar ng sigim to ganas buhok. Hindi mo to buhay ko. Hindi mo buhay ko sa amin. Ba lagi ka nang bagsik ra kita noon sa layo lagi breakdoor kay nga magmang sige ba. Pero lingaw. Nice kamang. So, mao to una na kong kaila gyud aning grupuha is third year high school. So mao to kong story ni Jomar og ni Trek nga una na ko nakaila. Sunod na ko na ilahan kay si Jimmel nga katong usa gid sa akong kabiliban kay bisan pag bugal-bugalan siya sa mga tao like wapa namuhi nagbasket na siya nya mga tao kay man lo grabe ox gone na Jimmel okay nagbasket naman dito wapa namuhi. Maguna ba ma-immersed ba? Mo to magsige sila mga tawa sila grabe pero ako kay believe na kay kung Jimmel atong panahon na ako. Passionate. Kanang di aside sa passionate wa kay paki. Nga bisan pag nangatawa mga tao nimo kay bahala mo dia. Ug unsa yung ganahan ni gimbaton. Mo to hantod ron sige yung kabilib Jimmel. Ang katawa gid mi Jimmy liman ka gwapa ningos kurdita nga yumigo now. Siya gid Grabe lagi bata lagi. Exciting na na. Kanang tag live gid kay ba? Varsity lagi ya. Na varsity ba. tayo Jimmy wa may respeto may isla. Pero ako ato niya nagsige na kog tanan mabilib gid ko kay grabe na. Kaya yung mga kado ang mga higher biya Ang higher gid Sila Vincent labi iyang mga kuyo nga ka level na to ato. So third year man na, later na nako istorya ang Abrail kay fourth year naman to na natay makita ang mga pictures po later. So kamo inyong Ako asa di malimta na to third year. Second year classmate mi daghan sa mi ato full pack to mga badlungon, mga kamao, mga na-drop sa kwan, homosexual. Na-degrade ba? Na-degrade. Nadimot.
Sagol to ito. Ang presidente to, RJ pod. Pero isgot lang. Si RJ. Presidente sa atong batch, di ba? Ya. Kung si imo mampat yun ang tao. Pero wapo to namatay milay. Di na maligya man siya karang mga luna sa kuan ba. Sa MG ba. Mactan Memorial. Edgar gid grabe ni sa una. Nami classmate to guys. Murag Alang, isulti nga. ato lang i-discuss. Hindi, initial lang. Loy gid to Firma gid. ba tagkuhan? Mahal ba kanang Waiver. mura kay Hindi. sa billiard pa imong lapton mahal man na kato kay mahal kay maluris pod. Ay, magkila ko na. Oh, Di. suwat-suwatan ng Ibutang talasangan Hindi. ka Brunson. oh, suwat-suwatan ng Loy, bullying ni Sidgar sa una ko. Sa unar to ha, karon butan na ta. Bullying ya. Mao sa ni mag-una-una sa mga kabuang. Salbahe. Ang exhaust fan sa CR. Gigunting. Di si ayo. Sa pantang Joe. Silingan rin na naman. Makita so ikaw rito dong ha. Ya, kuan prosigido kay bagay. Lagi mahadlok masakpan. Nibalik sa classroom niya. Nibalik na po rito kay nabilin ko sa kabuk palabad. Nibalik ko dito. Gigunting na. Kay baga sa kami nagunting kanang gamay kay baga nang Gunting sa papel. papel ba sus. Pag third year na silang alot break. Pero di kay pun may close nila kay naam ko ako atong kalibutan kay basket ra. Ball is life, good ball Kamu is bang life. Calvin Maguyo Karon kay may magtanod ra. Tiyan is life naman. Kamu bang tawon na Calvin na to? Oh, Calvin. The Mark. Si Brian pod pag kuan na ni fourth year pero Late bloomer na sa Brian na to. lumer na siya kanang Siya last na tapok na to. Di mo kuhan, girl. Chat. Naman. palahubog Shot gyud ba? ta. Uhawa na ka. Saya magapa-question ko sa iyo siguro. Panagsar kang inom dito sa barko. Pag unang hadlo ko kay abi na ko kanimong tagayan ba. Para sari ba? Para sari ba? Nagka-classmate na fourth year no? Kalimot. Buang tao ka. Puro Sa H. kakul kalimot ko. Ay binuar ay doon sam kay. Di ba kalimot lang ka ba unsa tuigan nagka-classmate ta bro. Fourth year ang gani may nagasuod lang ka. Unsa ta class nagka-classmate ba no? Tusi. No. Kanya kami classmate mo sa kanya. Kita. Tumpak lagi ta dito. Kami, trick. Wa, gid. Kami. Kita, wa, kita. Kami dahil wa kami classmate. Kita wa mo ta Mulo nagka-classmate. to mag-lusig Kan guys. Edgar kita Kita pod. kita lot pagkakuha naman ta di ba? Third Pero Third or fourth. nagkaila ta third year pa lang katong sa kuan. Di, may ko na kita third year. Ay, PUP try na mo. dato. Oo. PUB nga wa mo gulabot ang tato niya. Di, itaktak mo Ali. Ako na i-beep ate. Hindi niya mapahamak mo na niyo. Di am kuyugan. Oh, actually, daghan kay picture nga naa siya. Ah. Daghan, makita na to niya. Dili na ko pilon kay naaman si Birmin niya. Wala na biyan na to kuyog ba niya. Luya to Pirmi niya sa... pirmi niyo isa likoy ba. Oh, Di man siya. Di man na. Nay mga laglaag o kuan ba. Wanihon lang ninyo Wanihon. ba. Di kay Di man yun tato siya yung ngatuon. Kaya nasuod, man yun tato na mo. Nya kan na lagi ning kanang high school pa niya. Kanang naihasog. Kanang ana ba, T-dirt ba? Kasi Ang panabi, buang si magsige panabi. magpangambog nga. Ka-T-dirt ko na siya. Ate ihasan yung buang yung kag Pag-isgot pag topic ito about age bitaw. Di, kuan magunagod. Samot na high school High school, pa. Magsige gani kag tabi og Ah, mga ngana. Mura kag ikaw nga laki ba? Mura kag kiss and tell ka ba? Hindi man na dapat nga na respect and tell. respect the woman. Dapat if naa man gani kay mga ngana bata respect dapat. Nakita to kay respetado biya na to ang mga babae natin mga amiga babae niya siya maging anak siya. bakba biya ni siya. Ba kay siya niya makadungog ang mga babae apil niya. Mura tag baka na ba mamong man dani niya kay mabastos ang mga babae. Tapos mo na to. Mo tong mo na siya kuyog ko ninyo bi manglagta. Mo na gid ang mga tao nga ayaw bay. Palayo ta bay kay mamong ta na yung mga binuhatan ana ba. Takot-takot ba na ingana. Kung na kayo sa kamigo ingana pwede kamutanan na po mahurot mo maingana mo. Kita to tuyoon nga ipalayo siya. Bisan ta mga bastos ta mga maldito ta nga tao pag high school di po ta ingana ka bastos. Correct. Kani si Trek doon sa una. Kani si Ikaw Trek ra grabe ikaw ra, gani. ikaw ra. Pero lang si Trek grabe gani. Sa una, permi kita Ako namatay yung permi kita gaway. Na permi kita gawa kita ra wa apil-apil. kita Way labot kita ra siya. bayala ganap mata. Another joke as that. Di kay mata mo ni Trek sa una kay di siya kakita. Ika-explain Trek nga no. Hindi kita hanap sa man. Naon na ka ba? Hanap to. kusog kay kumanutok man. Kag na maglagod ko magtan-aw na ni. Ano ba? Aman na man ako mata ako ang pagamyan kay murag maklaro man ako ang pagamyan. Ate tutukan bud kog lain bud. Ako mo magtinutok kay ta na ko gahiya ning buwag eh. Ate nyo
sa inyo na yung unahon na ate salbahe. Basto ako nang Garaon ba? garaon ba? Ya Oh. ako. Ano sa minaw niya? Salbahis kay moingon makakadgoyan nga subagon na lang sa subagon na. Dito na. Siya ba magulo na. Kisa man na Instigador gyud mo ba? So bago na. Takukuong ko na ron, mga Ako, sangin lang ninyo, buong Oo na nga. Lahat ay mga bastos nga makuha. Ngayon makakuha ang gutag mga bastos amigo mo. May influence to ba? Bastusa, gina natin. Only na lang mo eh. So na, eskwelahan, balay, basket, butang istanan mo. Kaila ko na nila kani. Ya, unsang pag-abot kuno namo, nabuang kuno ka. Murag nasaglan yung ginana yun. Usa- Kani noon, kaya butang ini sa una yun, yes. Sa una. Karon. Karon, butan, nibalik na. Ha. Ang pagbabalik. Si Edgar itong panahon na, kay kuhan man siya, Sigma. Sigma. Sigma Sigma. Karon alpha na. Makadungog lang ka ba na siya gikulanta ba? Ibo ko akong classmate nagpurong naman. Kinumdum to ba na? Ngano. Katotong kuan. Do ay Nagbalibol. Di nagbalibol mi ato. Amo ara kung murag third year ko to. Third year ko to. Amo arang section ba. At bang mi. Tres. Mi appeal man siya. So okay, appeal. Welcome, Ragod. Welcome ba? 3A. Nya akong gi Sila Marilyn, classmate sila Marilyn. Oh, classmate mi ato. Akong gi kalagutan kay bugiro kayo. Ano, lakaw ba? Pukul ba? Nya mo appeal og kuan. Pasudla ragod palog. Jeff. Si Dana dan. Spy camera. Kalimot mo ganon. So mo to nga mo appeal siya. Wa man tay problema kay amigo ra gud. Lingaw ba? Kaya akong gikalagutan na to kay bugiro kay sanan. Kaya nga ba mugiro? Mailahan man nimo. Lakaw nga murag ang imo sulti ato nang himulsa ko nung duwa. Tiwas sa ko. Unsa man ka? Ikaw nga na istorya. Baro na dal ba. Sumagay. Mo to nga, magsugod na may duwa ang usa ka mo isod niya sa bulsa. Nya balibol ba? Tutoy ba? Na timingan man nga pagkuan niya naigo mo snaong. Pag ana man ang bula ni liko ba? Naigo nong. Mo to giduol brad. Ay bay pa mo to sa agaw dai gaw. Gaw man uso. Go. So may problema nimo. Ana, antod nga adto tas gawas akong giagad yung sumbagay ba. So ari lang ta diri. Ako na nako di ko ganahan play safe ba no? Play safe ba? Adto tas gawas. Mo to nga nang gawas mi. Adto tas sa plaza kay way mo pugong na to. Di man siya diha ra man sa katong sa nga building at bang sa Saks. Chevalier building oh. Diha dito sumbagay sus. Na timingan bitaw nga gigunitan gyud ako yang ako yang akong gi kuan ba pina UFC ba? Taas man kayo, di ko gabo. Ako na nagigunitan. Aberkata na lang ako. Dito ni kuyawan ko kay basig. Grabbing kuan ba? Magrabihan ba? Buto man pug. Yan na ba? Ya na koy duha ka kauban na to ni tan-aw. Si murag si Dave man siguro tog stulid. Si John Dave Tulid ba? Oh. Ganan si Ger. Tabangan kita na mo, kayaw nimo. Para man na ako gud nga ba? Edgar pa mo. Di siguro to. Para ma-appeal credit ba? Appeal credit. Mo to nga nakitaan mis duol lago kami sa Gorja gud. Mo nakitaan mis Gorja sa Gorja nga di pari pagugma report for meters dito na isya na kuan day murag ni katagang rumors ba. Atay gito tawahan na gid. Ako una itong alahing section ba kay one for my mate. Okay. Pero magina bisan pag dili na amigo ato gar kay makaingon gyapon ko ba nga migo gid mi nang Edgar di na mawawa mo kami Edgar. Di lang mi magtagad na kay. Kasi makadawog sa sumbagay mo na amigo na mo. Dili sa. Matigas na nay. Migo man gamidan pag grade 6 niya. First year mag-anaay na namin si Kanyer kay anaay gyapon kanang Suryana ginagmay ba katong. Mao bitaw katong. Tusi man no. Di ba katong unsa to nga year nga murag nagsumbagay kuan section. Third year to. Si Trek ang ganahan mo Suryana eh. Trio. Siya man to nakakita. Oh, di ba kay nagbuno naman to nga kita ko alot amigo di ko nilabtan. Tuyo mo. Na day trio. Tuyo. Di ba trio tandem ba tandem? Trio ba. Amigo gimi to alot eh. Kuan ko to duha ka section ko to. Murag inyuha to kinsa tong inyuha o gamoa. Oh. Di mo raman to inyuha against tanan namo. Kay kansi mi ato gamay tulo upat. Di mao gito gihap na gito na mo head count. Nya naman ko dang ni pungasi. Migo man ni mo Edgar kinsa may nahibawan ni mga manukol diha. Pag ana niya kani. Ano ko sige, mao sa ni tan-aw nako. Pag ana nako, kinsa manukol diri sa room. Pag tan-aw nako atong mga kauban daghan kay na magpila. Sila Edsel, sila Ruby na magid.
Ang mga Patay, Lugi, urat pero sila. ka. ang mga luki-luki ra, mga apil naman. Kay daw guno naman mao lagi na nakabati nga once daw guno mo daghan gyud mabiba ninyo pero alkansi mo wagi mo kuha mo way mo. Pero so called beliefs ko to kung kuan kauban Lagi ka to yung di ko mo mamimigay lagi. di lang ko masugot sa Ang nga. akong gibilip pa na to si kuan yun si gibilip pa na to. Gahi Shout out siguro. na nga pag anaay na mong duha. Di man mi kundra. Kay wala mi siya atraso nako. Nga wako atraso niya. So wala mi ni dayon. Wa siya ni dayon og sumbag pero nilaban gid siya amigo. So puro man ni violence sa tong storya guys. So may Violent. Kani dili ni violente. Mo share ko sa katong pinaka usa sa pinaka memorable nako nga kuan. Nga memory murag second year ko ato. Nga sa PE, di ba, mag-ilis mong taguan. Na. PE nga. PE. Classmate ato, no? Dili ka mo Jimmy. Okay. Di lagi violence pero Violence pero speech gyud. Hindi, kay nagisgot mong tag pinaka-memorable. Usa is pinaka-memorable. Di ko ni makalimtan kay speed walk on the move. oh. Speedball. Di kay grabe kito kuan, grabe kay teamwork. Kana. Oh, grabe kay kito teamwork niya. Hasta ang kanusur yan abot na sa murong to yung sumubuan. Kay PE mag-ilis gyud kuan pa PE uniform dito na sa dressing room. Bobo blouse. Oh, sila mga babae magmusod ginagkuan. Kanang Lagi may labot na ang siya. ang Classmate tawa ko labot. Malambot. kaya tabo ninyo inyong rubya. Yan. Ikaw rin man. Kita ka dong na kuan ni malingaw ko. Nindot ito kay mo to nga ang kuan ang changing room kay sa ilawom nay murag nay space Halo bitaw. na halo. Oh, nay murag space ba. Nya sa taas kay open ra. Nya murag tulo ka kuan murag cubicle ba. Oh, tulo. Kami ni Isbuok, shout out Isbuok. Isulti ka ni. Kaya siya nagkuha siya pangan nga speed walk. Oh, kato ba. Name dropped. So, mga to nga kami amot kinsa to ko kauban ako. Daghan mi ato. Kadangog po na ko na storya. Magsugod na. Uy, nana si Kuan dito, nisugod na. Ilis na. Mo to manood namin kuan. Talaga sulti ang Oh, dili. Sa kamera is kay idol amigo mi na. Bakit lagi kay Oy, dili ako ni Okay, ta. wala, okay na. Dili ako ni. ang matanaw kay kasabot out ang kung gid sa Abi ang kabats. Para fair guys, ipang-mute na lang yun ko na kanang gipastorya ninyo nga kay bago nga plakpan kita. Kaya ako abi ning page. Banga mo. Cancel kita ni. So, mo to magsugod na kamong operation. Mura mag special forces. Ayun nga. Oh, nagkuan na sila, nanood nagilis na sila dito. Mo to nga, mo signal ako sa kauban. Paong suga. Na may watcher. Oh, na watcher. Daghan mi, watcher tig paong suga, tig distract nila nya ang kuan ang So matawag to nimo organized group to. Mura mag sindikato. mo to magsugod na. Sige. Sugod distract up. Oh, dok yung mga babae nag paong suga, ngit-ngit, di na sila kita. Sugod na migtan na dito. Nya si waka pugong. Ay, ito lang, i-beep lang. Mo to nga, di sa kapugong, ana, ni patong dyan, kitaan dito. Di sagit. Mo to, gisumbong, murag na, for me to, siguro si ko na to. Grabe gitu nga, memo ko, grabe ito nga experience ba. Kaya aside lang sa among gibuhat nga bati, ang kon bang Wagid puro gito bate. Wagid nino. Mo inaboto. Di bisag unsa man ako hunna-hunna ba nga unsa may moraliso na ni murag wala man. di lang kay Intrusive thoughts ba? nindot kayo og na lang di ang para nako ba og na lang gyud mulid ba nindot kayo organize kayo dili ito Organize. Di man ko na. di grabe daghan gyud kay mabuhat ang tao og daghan mo og na kay grupo gyud og ikaw ra usa na kay mabuhat tinuod pero Limited. Madani Di ka mo productive, di ka madani ka productive. ba? Mo bitaw na mapili kag sa imong So, environment. paminaw mo, girl. Productive to. Dili. Kuha na guys, kanang wala miningon sunda na amuha ni mga kalingaw gyud sa una mga binuang rin na. So it's a good thing we immortalize this one no, but I'm not sure if i-appeal ko ni something. Pero gatuwa lang ni nga version. Samot tani sunod lot. Ha? Kay sunod kani ako istorya. Sige, Kadiyot sige, ra kani sige. tanan pero kuan ra ko to dito sa registrar napit ba clinic. Hilom kayo ko ba? Kura kay ba ko Gawas la kahit ang among kuan. Napandol nga na do.
Naduot ang kaang. Kita ko na. Ang kaang dako ba niya? Ato na graduation. Dili. Dili day. Ang kaang Lord, dako sorry ba Lord, niya? pero naduot ang kaang. Way nangatawa paglingin ako, wagid pero marag giluom ra tanan ba? Nagpugong-pugong. Giluom gabiha tong ay makagaba man yung katawa minus Madre 10 ang ba? Minus 10 langit points. Ati wa man ko ma-upload ni guys. bitaw. Di, sa sugod na lang. But nga ni mo kuhan. Ako, kay bara ko medit na. Don't worry. Share lang ko to bids inyo ganahan, wag rin na problema. Ikaw, Brel, basin na kay nainumduman dia, Brel. Ay, kay fourth year na mud ko. Anay. Fourth year mo. Jeff, paliw kong pa-play, Jeff, sa Slideshow. doing slideshow, mga throwback. Agoy, kani yun na po ko. So, i-zoom, paliw ko, Jeff. Scroll. Anak. So, kana, naa si Jimmel. May buyog na. Ako tunga, si Yotem. Jumar. Kyle na Kyle. skilled. Ya. Paliw ko next. Ikaw no Mil, ote mo ro mag-chicks di Mil. Diri na balay, awa. Oh, ate ni Wanga Diri pa na. na to dihay. Edgar. Tiger kung alawas. Kyle, Denver. ako. Shout out Denver. Diri na sa Denver si Ako na. Ato na. Oh, Ato na. di ako di. Aton. Ato na Oh. Carlo ato na. Carlo Ato na. Jimmel Gapuwa. Jimmelo, piyaw po kay Jimmelo. Wala Di Edgar Wanga pa garo. na to no. Wala Edgar. Bata pa giuba na. 2012. Oh, 2011 or 12 na rana. Bata pa giuba na. Edgar. Ano mga genius. Next. Imo pa ako. Gikomentan sa ko mama. Pukawa na mo tapad dong. Natug kamar. Sige mga matas kilahan ko na ko guys. Saan na po? Natug ka. Tapad mo. Pukawa na mo tapad. Imo ba? Ay uso sa Next una imo. next. Dara. Melo. Rio, wala pas Brian ano. Tour na, Edtor. Edtor. Educational tour ba? Teacher Spring ba. Di gina mawagtang yung snookup. Bro, ka na ko, dog. Ako Imo nang garo. Di pero naning naman aron. Ako man snookup yung Gilman. Ka na mag-snookup Ay dungan naning. man ana Edtor. Kamo man na napikas. Ay, classmate oy dati. Classmate. Mo day. Classmate na tana. Wala ko next step. Hello. Recollection, no? Oh, Sabio, reflection. Jimmelo. Cute. Shoutout ni Aton ug ni Lars ha, umpad. Oh, Joy Tumaro. shout out. Brother and sisters. Joy. Love and peace. Isang to na likod ka po ah. Ay Lars. Si Lars na. Bless and love, bless and love. Namday gibuhat na sa kuan gud. Kani. Pag recollection mo. Daghan tagi buhat ato nga bawal. Katong Ningos Castro. Usa to gingon ni Castro. Kato. Basta daghan kani dong usa ni nata sa top. Oh. Dili ni panian. Unya nagdama kog kamera. Si kani high school pa magdadana Picture-picture ko ta dito. kamera, nag-picture ta dito. Di na rooftop. Nya na Nay rooftop kani di gini pwede. Gibadlong kita ani nga di Niditso ta pwede sa diha. Oh, nangana kita kay mga gahi bitag mga naong mga outlaw bita. Di ka nang pabadlong gid mga bata ba kay wala lagi tay kanang You don't own me. Ano ba, no? oh, murag walay kuan bitaw, walay gusto nga mo sunod sa authority bitaw sa eskwelahan. So, indot untag naay naka-guide na tog Kuryoso lang ito. Red bill. Awa ha. Nakoy para analyze ninyo. Ha? Red bill ba? Third year ta, classmate ta. Atong maestra, katong babae. Oh. Friends na ako sa Facebook ron, hi ma'am. Di lang ako mentionan. Pagpuli ni sir, Oh. di ba? Buutan kita sa tanan. Magkinabuang ta pero ato gid siya respetuhon nga dapat di mawawa na maestro. Ug naatay nga na nga teacher permi, nindot kayo atong laro ba? Dili ta magsigingani ba nga pabadlong permi kay ug naato siya. Respetaran man nato siya nga kani tarong kay nila ako maestro. Katong sa si ma'am pa. Wag gyud taho dato man. Di lagi kasabot lagi ang babae nga maestra. Lucky gud Di man ta. siya ingon nga di kasabot. Kita mo di magpakuha. Di usa sa nami go awa og babae ka magtudlo kag lucky, di ka katudlo sa lucky oy. Nagdako go na nga lucky. Kuan nya samot ulit taw. Testosterone sa lucky oh, ang ilutaw. Grabe gahi kay mga naong niya imong awayon mo to nga pirmi siya makakita og away sa tong mga babae nga classmate o magiglali siya kay ambot lang po niya basta kita di kita ganang magilalis niya kay makanang ta babae maguna siya. Di na siya kasabot na to, makana to ba oh. So mao ni magpabadlon ta pirmi kay ang ato na pong maestra niya na lahi ba diligid ka gets na to ba. So natay ka nang mo nang mo ganahan gi ko encourage mga laki nga magmaestro kay para mga bata nga high schooler Dali kasabot. makasabot nila ang maestro oh. Sa'yo kasabot ba? So the more teachers nga lucky mas nice. Kaya mga estudyante nga pareha na to sa una mahatagan mi ta og kanang dapat respetar rami. Nay mo ana nila ba? Kaniwa man. Alaboy-laboy ta pirmi ta magbinuang. Di ba nice kayo katong third year lagi ta si Sir Clint Delgado ba? Nga pinaka-idol. Kaya ba ko idol na nato tanan nga maestro. Kuyog basket, Kuyog inom. Oh. Nya mag-inom ta di kita mapabadlong kinaaman siya.
So nice ang dynamics Pero ba pag nagi sugod ko. niya pabadlong ato na nagpabadlong butangan niya. Dili man to pabadlo nga parehaan ni nga kanang murag ni kiat ba. kiat lang okay naaman siya murag lingaw-lingaw na lang gud nga Murag kiat. moto ang murag moto signal ba nga okay na. Okay na oh. Mao ni ang Pwede limit na, pwede kay na. mamadlong man siya ayaw. Mao natay limits ba. Ma-control man ta niya. So nindo to kani samot na ba jud kamera nga kanang ganahan ko ang take sa kamera kay kanang mga dili gyud makuha sa lain ba. Palo ko next jet. Huwag lawas Jimmy lo. Birthday ni sa Tomigas Angela. Kasi katawadan. Sila religo. Na mo kani. Bungkling. Next. Kamusta? Naka-jam niya to kay sa pag uli niya diri. Dumog ko to. Wala ko to. Ano ko abso? Karon marag abso. Lagi ako, nindot pa kay shoulder gym milugak ko. Next. Jumar liog ruminindod permi tanaw Jumar. Nanong tag-basketball sa mga Koreano dito. Koreano. Mo na siya first nga kuan kanang Asia League ba. International Basketball League sa kuan for each. Next. Ako Mark tanod dito. Nana bes gawas Mark ro. Minyo tong siguro pa do. Minyo naman siguro. Asa sa Singapore? Toronto. Okay ba? Canada. PT. Sige next. Lah. Kita na. Daraw limpyo luyo sa kuan Na ba. Ismael oh. Ispil. Okay, next. Magsasayaw to sa una. Ang di pwede magpa-jersey, nagpa-jersey gid. Kinsa si Bawal ba daw ipa-jersey ta to sa. kita. Wag sila mabuhat, Ya, mabuhat. ang ato palusot ato kay napatay ta kay di apil tagliga. Oh. May badlungon na zona na. Palo ko next. Next. Kami yung po na. Mga gahi oh. The first exercise. Spider-Man. Lima kaskulahan. Naging ala. Diba? Dili. Paro pintal mo. Ay, minsan na kay makuha na. Murag Sabado siguro na. Kuha na migo. Kanang walay klase sa hapon niya. Wa pa ta nang uli ba? Nagtago-tago ta na sa kilid. Wa ta nang uli diretso na. Niwang ko kita ba? Lah. Fourth Kana year. mga aktor. Di ka kita dulu. Badas. Na ato na kay. Daghan giko. Survive nga na skilled do badas. Actually guys, na ako'y around 10,000 sa akong kuan, sa akong files nga akong gipang taguan. Dili gina na akong pang-upload. Karon na naman ingon sa mga picture alot sa una mga candid ba. Actually daghan kita ka batch mga ayo lagi, di ba sa una awa. Sa una katawan ko kay magdadakog picture nya timer ko. Katawan ko niya anak, wagid ko pakin yung mga tawo man ako mo nang daghan nga maglagot nako. Kay bisan pag ila kong katawan, wa mo ko pakin ninyo. Karon Kay masuya na ta. karon kay ba? Kasabot na sila ron. Ano Kasabot na sila ron nga atad advancean magunahon na ni alot eh. Grabe kay memorabilia ba? So daghan ko, lapas lagi 10,000. Ang nako ray pakita diri mga Karon 20, makakita 30. lang ta na. Bakay numdum na deta mo na hitabo. Sige. Diri magbanda-banda na. Daraw diha kita lang sugod. Pero wala pa ta nang graduate ani, high school pa gid ani. College. Abot na first year. College na. Mozart to si Bino. Silvino. Shout out Silvino Masirin the third. Balik ko for. Lakan na may mga gahi. Kanin nindot kay nga picture no pag high school no. Indot kira. Natabunan lang akong idol si Darian Borsi. Shout out Darian Borsi. Nangumo gid ano? Dai suga din mo. Bihalo te, padong bagay permi. Samot na nanas Samot na kilid na, gapuwa. Kanang gapuwa. Nam lagi mo tik palit sobrang dia lagi. Bila na to drop. Next. Trio. Actor. Wapas Braille na trio anak eh. Kuha pa pachimbag pas bro lang panahon. Anjing mag inside the bida the section day. Kay namon may picture kamoy bida batian ninyo. Dili ako mo gitig timer ana so kay ako'y makapili og asa ko mo position ba. So wala gi mag na kung ako diha wagi mo palagi ako may nagdas kamera. Oh, next. Nate banda. Karahay na. Sa imong lulo. Kuha na Project Unknown Band. PUB. Na Edgar na drum, nalihan. Ya iyaha po ng gitar. Oh. Kang Uncle Roy na. Sauna. Nindot pa kayo ng drum. Nindot nga drum. Pearl. Ato sinin na agar. Napa na ako di agar. Next week. Nasunog man ako nga. Ay una. Napay mo na. Ambot murag wala ko kakuan. Kami may Dugay na gito. Kita man print na. Oh, kita lagi na print ana. Kay mag-business man unta tag sinin na. Ako nag-design, ako nag-print. Warang gyapon gamit. Nasunog. Nindot man kay logo, no? Sa likod ba? Klaro kay diha lagi kinatangtang. Kitulko man na di ba?
Kita ginagana no. Kita Tuloy ginagana. inyo ha. Nya, iguman, blower na yun. Aptan ko tagtong gabi. Dugay to eh. Diri oh. Movie Maro. Klaro kayo, Movie Maro. Kung pupanda. Kung di kung pupanda ka Biko, to. di ka kaingon kaya ang mga ingana nga picture daghan kayo. Aray na magtamban na tambay yung Kung di kung pupanda kay Mostly sa itong gitan, American Pie, mo sa una. Kung di one more chance kay katong kuan, katong Miracle Di, pero 7. ang Wala hapin pa sa na supa. panahon na. Ang hapin sa check supa daw ba? ang High audio. school na tong Lot, ang hapin sa supa mo, gyapon. Oh, maglaylahi raman eh. Rotation raman ni namo. Oh, good ra. Next. Dire pa na. Nana tay banda. Ila Charm. Ila Charm. Birthday ni Charmin 18. Kana may ninot nga Braille, oh. Niwang na kayo. Niwang kay Speed na kayo. bro. Wapo Kaya man na the guitar man and the kay ako pa may magsigitar-gitar na nila. Ikaw man ma-beatbox na namigo. Kita. ya ko nisir ko. Ikaw na naghupo, Mel? Jimil. Jimil gid. Nilak wala. Tara ta. Beatbox garo. Mura man ka ng crew sa catering. Wala lain mabira ba, no? Boss, wala lain mabira. Pwede ka, boss? Ano ba? Mura membro ni Bossing. Itong mga babaeng amiga o sila Marga. Atay, Jumar, bro, napapicture mo gina sa beatbox. Di, magi mo nakamao mo beatbox. Ang uwang lagi ng kalo na ko. Ay, si Kuan, naigo na po. Di ka buka mga gitar ganyan hanto karon. Gilingkuran bagi ng amp na gamay. Gigi, next. Dire. Dire gyapon. Kaya college mo na ni. Actually guys, kani. Kanya college mo na first year ko. Kuan 7 years ago, exactly today. Today yun. Gawas niya sa akong memories. Nanaon niya, makita na. Mana? Next. Kaning lugar ah. Aray, dapat mo. mo. Kinsa lang na. Ako na nag-delete. Ako na nag-erase. Isa mo na. Kita na. Kailan yan ah. Lato kita na namista ta sa kwan. Kailan Mawisay. Kailan mo na dire. Silingan na to ano eh. Silingan mo. Tara na yung nawa. Okay, balik. Na dito. Nawagi. Nawagtang. Magic. So mao ni ang atong kuan guys, band nights nga inig human to practice 2 hours 3 hours kay mag inom-inom ta dire o istoryanay mao to atong banding gyud kay ara gyud mo pitik ba nga tad ingani di ang giagian sa kumigo di ba sa una kay kusog ba kita maghisgot tayo og Napa man atong mga girlfriends di ali. Napa atong mga niga dire katoning natay napoy kuan sa Edgar daw napod siya Ano murag na blur na. ako nang gi-iris Patay gagaw na. Gidit butang mo na na to to. gidit na ako nang gi-iris next ito na no karta Ano sa karta Long Bridge? Long Bridge. Nindot kito. Na sila lingaw kito Lars, ano? mo niya itong mga supporters guys mo nang di gid na nako sila kalimtan kay suporta gid na nato sila sa una unsa ra gud sa una di ba manukar ta nga di ka mao nya naatay mga supporters ba itong mga amigo Kuan siya ba maboost itong confidence ba. Tinood. Daraw asa naman na t-shirt nga music save my life. wala na birthday Edgar Diyan na sa mga. kani Sunrem Rem Days. days nga college na tani di ba second year Dito sad mi ana. Dibo ng Marga. Ang Lagi gilabay mo ni lagi Jumar ang Skyflix. ikaw gusto niya Di ko lang. Dito Skyflix katotong Slackers. Di katong nipis king nga biskwit giyabo sa buko. Ay, super 10. Oh, so Sa bahis kinuwang. Giyapo mo. Na mo suds bus. Nga. Di kanang nagbiyahe na padung sa rin. Mel Anam siya, ate kapuyag daw ni giyabo sa buko. Ay, yan medyo. kaya mo ka ni Mel nga nangutan na ako nimo naligo tas dagat nya ni ana ko nga asa ni Edgar day wala gini kuyog ni ana ka anay kuyog lain mga marin pod mga kauban niya Mga batch na. marin mga marin niya kauban Nagradwin. kunya niyan ako nagbinaw ko hula murag si Edgar layo di ko kakita Si Edgar gid. ang iyang ingon pagkaugma usangad pagsunod ugma gani niya na siya nga naram ko diha sa anapog anak ko nga unsa kaning oras na nangaligo mo ano siya nangaligo mo na oras na ko atid sila lagi to Gito. makakuan ka ba naay magnetic field nga makana ka naagi something diha nga tao nga bisag layo pa kay makana ka ba murag naagid something mo to nagbinuha ko naagid garo to layo man di man ako makita ang naong mura lagang energy ba nga naa siya dito ano ko sakto gid Edgar nga energy. Lagi na timinga. Salbahis nga energy. Unsa kay tabo no og nag-abot jud ba no? Nakita gid. mga kwanto migo 200 meters ra makita nato ang ilang mga lawas naglingaw-lingaw sila Pila mga mga forma ang naong di
Gamay Nasin ka na to, daghang lima unom. Di kay di mo mangut to kung naabot mo to dili to 18 roses. Sobra na siguro. Mga 25. Patlingaw kay ni guys. Lingaw kay ni. Usan is pinakalingaw na ko nga kuyog tanin nyo. Tingnan ka na sa Nya, mao gihapon ni ang cover photo ni Jomar hantod ron wagi ni Mosa. Taraw. Di ba? Oh. September 14. Karon Yo Karon to na. 14 din na day. Another Karon Saturday night to, Saturday night karon no? Karon, sir. After 10 years. BI, 11 years. 11 years. 11 2024. 2013. 2013. Sakto gid kayo. Last na to. Sige, close. Conclusion no, ato yung mga mahimduman hantod santod kay katunyong gipangingon ang mga binuang gid. So, mo to ang gisingon gid sa podcast nga. Okay ra gid ka magbinuang kaayo na lang naagid kay boundary. Kay once mulapas mo kay boundary, makuan ka sa law nya ma-outcast ka. Kanang may ngana ba nga di na wala na pare atong usa ka amigo na to ba magtanga na kag mga amigo ba dapat naka boundary kay bawo ka sa kunto bang limit nimo Di nga na lang to na ko i-share. Nata ko na inumduman nga memory. Pista to ila Lars Umpad. ipad ang microphone ato bang nimo Pista to ila Lars Umpad. Ako, Braille, Miming. Yeah, man, siya may mag-share ay hilom dia sa mga. Amo man to. Please elaborate. Ako, Miming, Zipura, Braille, Lars, Anthony, kinsa pa to lain? Izra, Ira. Katong taga Waiting Shed. Taga dito pusok ba? Ila ko ba? Si Ila Andoy. Juan. wagi gisuling Braille Ngano di Wala magagaling. lang. So, sakit di mo na share niyo ay noon sa pangan nag-name drop ra mo mo gipang. Naon sa man to? Jay dong. Elaborate. Ay sabi, post na mingi sa tabi. Smoke break. sige smoke break na Smoke break na bro. post ko na siya post lang ayo sa second part, we are joined here by Dan. Introduce yourself, Dan. Ako rin si Dande. Kusga. Bro, chicks. Silingan ni Edgar. Danoy. Nga, murag nadara pa nila ba? And to celebrate our adult friendship, instead of brandy, kuara ko na trip. Magkuhan ta, mag-black label. Bigyan. Uy, isa imnos tani. Uy, Sa kay una, tambay ra sa ba? Sa una ba, kay magtagay, ano kay, nasa hard kay for the devil, gid. Oh, nay for the demon. Karon For kita the may demon. Di na tayo hatagan ng demon, Roy. Oh. We turned ourselves into. Mahal na kayong lim nun, yung magpurda di mo ng yapon. Pinod. Ako to ulit. Cheers. Duman. Kasi so ba din? Mahuman ba din? Cheers. Nice one. Disgathering medinda to karota. Vampire Social Club. Ang T5 din na to rin. Amo naman to. Jim Milliard to gani sa mga from nang ito mama wagi mo busog timan. VIP minito last. Real quick. Mao lagi ako kanindutan kay ako nindutan nila dito eh. Si Trek, goodbye, bye, son. Shout out, Urban Dub. Franco. Napay pinaingon. Wako kapangayo o ganang wristband ngod. Pagsuna ko, naro ko ticket. Matik eh. Makita niya ng akit. Nakapapicture pang Franco gakit. Gabi alipi. Ako pa picture gabi man. Quick story no, nag-outing mi sa akong client sa trabahoan. Yan na akong client ba Australian. Na si Akit na yung banda. Ako silang gidol. Ako silang gidol. Paila ko. Tanaw kay VIP, mas Ilan ito nagpicturean na akong client. Kay mura ko si Barbie Almabis. Katong gipost ni Akit ba? Gipost ni Akit. Facebook. Dagan gyud nang share nga mura ko si Barbie ako dili man ni mura si Barbie. Kay pero maybe ako makakita. So para nako dili. Nya mura siya nakuan ba. Shout out nila Akit no nga gikan ta nag-record sa una nya niagi ta sa Kuwa Treehouse. Pag ato sila itagad sa judge, oy. Oh, there's a Backyard Project Studios. So Dan, give us a story Dan nga bisag kinsa nga di mo na hinduman nga kalingaw, kalipay or
most Kasakit, memorable so. either lisod ba, kakapoy ba, ano sa man. Kuha na mo sagaran. Kanang magtapok mo. Tawagan mo kung Edgar. Dun. Arin. Upay kaon ba? Shots na sad ko. Kani Edgar dyan eh. Upay kaon ba? Awan na. Gipainan mo sa emperador. Loda dyan sa kuha na impi eh. Salig lang ba? Manami kaon, no? Ngat ka tag lubi para maglamaw. Napatoy lubi usara to ko lubi sa kuan sa plaza. Pero usa mo sa nag-business una gino pag pandemic og milk ato tea. yung milk tea dyan. Bubati pa to. Boba Street. Legit sa to. Boba. Kusog. Wala expect ba? Pero kuan gyud wag ito taro proper management kay ang halin ipalit og inom, ipagkuha sigarilyo. Dahil gamay kita kay gasto na yun ba? Dito gamay ang kita mo Ano ko dito din? mo 5,000 migadlaw. Asa ka mangina sana 5,000 adlaw. Busy ra kita Edgar karakara to Edgar. No, tungod sa Kinaguna mo gid mo ato migo. di unique sa gito kay ang among pagsugod na mo ang kuha na mo among milk tea wala sa kanang plastic cup. Amo kay gi plastic bottle ba? PET bottle ba? Hasol kay isudo lisod Dili ang kito complain kay sampo ni mamalit kay i-freezer. Unsa ko naman nimo pag inom kinigahi na good. No complain din kinigahi ko no kapuya kanang ako na lang chill na dapat. So nade tay mga friends nga business minded pud diyan ta no. Ayun na ninyo migo. Bulikon lagi pohon. Pero adult talks naman ta. Kay nag-whiskey naman ta, di naman ta brandy, rum, matured taron. Pero nakainom naman ta. Too sweet Nay excuses. excuses. Balik ra gyud. Cheers. Cheers. Kani nga cheers is I want to dedicate this to my second year advisory, Ma'am Laura Cosep. Nga wala na yung taon karon. Condolences sa pamilya ug sa friends. Condolence. And to my classmates, condolence nga naay mga good memories. Ako good memories ni Ma'am and I want to share it today. Kay di ba, math teacher man sad ninyo siya. Siya mo pag fourth year mo. Second year high school na ko siyang advisory teacher. Higit ko kalimot, siya gito ang maestra nga every grading ibalhin ko lingkuranan. Nya tanan nga lingkuranan ako mabalhinan, matabian. Usa na, uyab ni Jimel. Si Very. Tapad mi, B1 G1 man oh. Tapad mi. Sige gid labad over kay tabian mo gid ko. Nya tabian man sad siya so magtabi mi nya masuko siya nako nga. Ay, kayo tabilot nya siya kay mutabi man sad siya. Mura siyang madaw say. Balhin og lain natapad ko ni Cool Kappa tagiya sa Mactan Food Hub. Ano na? Kappa Food Hub. Natabian pod. So tanan lagi matapad na ko nga bisagin sa para matabian gyud. Ganahan ko akong atensyon dili sa klase. Tabi gyud sa mga tao karon na ako'y podcast. Mao'y mapagawsan sa akong thoughts ba. I'm sure naasan ni sila ilaha. Mabutang bag pareha ka Jimel sa sports ba siya nga imbes nga ganahan siya magsigdog basin mo to imong amigo. Nga di gid ka ganahan. Wala pa nag-out sa klase na ka sa basketan. Mao sa to ang imong way. Nga ganahan ka mudog basket yun. Si Brian ba siguro wata kay baw sa adto sa tumoy sa lingkuranan sa classroom kay magkanta-kanta siya iya didto. Kay di gid kagawas ang mga potential na to sa una kay bata ta dili man gud na masabtan sa school. Ako gyud maingon ang school system is built for girls. Kay ba mga ano? Ano naman? Kabantay mo ang mga bright gyud sa room is girls. Naman say lucky. Pero dili. Pag high school na mo, kami pero may majority, bright, di man mabay. Majority gyud built for girls lagi gyud ang school. So, in general, generalism ba? Di man bright babae sa mga high school, kami may bright. Di ang pag-college migo sa logic nga subject tanan lucky. Logic nga subject. Pero bright gid sa academic ang babae kay it's built for them ang good mag-drawing, magsuwat. Kinsa may lucky ganan magsuwat. Pakita ako na ko nagsuwat sa blackboard. Babae gina. Babae gina permi. Ay, suwat na ba? So, hindi mag-doktor yun. Kamo migo, unsa may nabantayan ninyo ron nga adult na ta nga kana na-realize ninyo nga pagkabata ingani di ba? Kuan. Ang atong pagka-carefree zone. Sana. Sana. Wanderlust. Nga way oras sundon ba? Kuan gid kanang ang atong kung sa atong passion gid ta sa na wa gid nato kuan karon. Mao na migo nga once makakita tag trabaho, balik ta sa atong passion. Unsay ganahan nato pagbata? Aram kita mo excel. Taas ang kay pila. Wala. Taas ng lubi nga imong itanong nga lubi dwarf man. Di kataas. Lubi-lubi.
At least imo gipasuyan ba. Ana sumar ba. Marag mansanitas ba? Atay kaptul man. Wa nang ipahira na nako buko-buko. Antos kantin luyusin yang. Marag mansanitas lagi. Pero feel na ko lutuan taron ni Dan. Pwede ra. Chef. Marag mo Masikatan ni passion sa mo. ron, Amot lang. Hindi, sa kuha man ka nang libog ko sa una kay nag-center sa ko niya. Wa ko sabot ba ko. Asam ko padungan eh. Center ba eh. Pero isgot lang. Shout out. Scammer kinda ko. Scammers! Daga tripping. Daga ni nagi ba. Tulo jud. Mo na. Kasi nag-recruit ako. From seaman to scammer. Pero namoy nakatunan na tumigo. Grabe to. Katon kag stories tao. Dagan. Madlok mo story tao to kun. Nya. Pero ako ato ni avail naman ko sa free trial. Wa ko nang hire o nang recruit og mga tao ato. Ang sweldo ba? Perks ba? Limay ka kada sweldo ni Jollibee. May lasa taron na yun. Manangid pa, magawas ako kuan gina ko client. Nagilyo. Taingnon mo na nimo ang baboy nasa urmok. Tinood. Pogid. Ba? Nyaw chow mo na mo ko ang baboy ka. Actually no, napabiyadaghan ni ngana. Oh, Migo, napabiyadaghan ni ngana ron. Dili na lang ta madake kay bawo naman ta. Kasabot naman daw. So ang katong mga wala pa in town ka get sa mga ngana, daghan gid kay mabiktima. Wala pa experience na murag Bago pa ka nakagupot og kwarta. o kanang makadanim gid ang kwarta gud. Di bitaw kuan lang ha. Ang ako yung na-realize nga while kuan man kataas naman to edad, hapit na 30. Hapit na mag-birthday 29. Ay, 29 na to, Mil. 25 palagi ko. Pero Leap year siguro 20 ako na 20 man. Boy ano gid. Dito guys, kanang kuan while bata pa ta kuan di man kita maminaw kung sa istorya sa ginikanan sa mga naka-experience pa kaysa rato ba. Musuway kita, okay ra na musuway pero butang ang limitasyon ba. Kay too much kay di na mi. Na ako inindot nga na kuan guys katong kaming ko Edgar nabot na purgatorio. Abot na kumbento niya na misinterpret nako ang tindira sa namaliyas tindahan man purgatorio. Nga about to sa pare siya among topic ato ang tagay. Once is enough daw, twice is okay lang. Nga ikatulo na ko nga shot kay murag Over na. Too much. too much na ko no. Yeah. Ano ba? Imong na naon pare gud. Minom din na syempre na ako na gud. Tao ron gyapon. No? Pero kuan ba? Nasa limit, yeah. Ang realization ba? Yeah. Kung ma-fail ka sa okay ra kay mag-charge to experience ba? Ikaduha, try nimo basig mo succeed ay. Pero masayog gyapon sayop gyapon ka, di gyud siguro para imo, ana ba? Mao na kung kuan. Wata kay ba nga. Oh. Dili pa karon ano. Ang 3 times Migo dili pa na mao. Mao sad, Napaginay mabor napigi sad, ka po siya na. Oh. Pero dili mo sa kinabuhi nimo ka maghihap pod. Dapat yun. Oo. Ay gid paghihap. No pressure at all ba nga sa taas na kay edad para mangingon trick na taas ng lubi. Wala gyud taas nga lubi og kabaw ka makatkat. mag-ihap ka nya ang kuan de kay ay na lang. Dili Migo, anam ko na. Di ka kibaw katkat na may dagang tools nga gamiton nimo. Makagamit makag tools. Ayo gid. Nindot sa tulagi nga nitabang siya namo gid mga tao nga motabang na to. Good. Ikatugway naguna ato disud kita sugdan eh. Nya Ginard pod. Tinood kay daghan ko ginbitar Migo, dili mo kuan, dili mo show. Ya tungod sa iyang press ay kuan nino okay ra din. Makatabang lagi ang mga tao nimo. Ang moraleso na naagi makatabang ni mga tao. Duo lang gyud. Ang tao mo gud egoistic kayo sa mga laki. Mahadlok mga igtabang. Tinood na. Pero tinudan na social creatures kita. Di kita lisod yun nga. Walay lone wolf gyud. Sa unang panahon pa, no man is an island ba? Kana kadungog na mo kapila na. Nga maginusara ko kaya lagi ko nitanan. Di malagi. Kani nindot kini istoryahan niya. Pero Ano naman? 12%. Ay, gamay lang kayo. Okay ra na ako na. Dapat manima. Sige. Bro, ayun na-delete lang. Hey. Atuan ni Migo. Atuara ni. Ganahan mo mag-close na ta para sa public na podcast. Ato ni close. Nalingaw paminaw nyo. Pero mag-break ta. Di, i-close na ni. I-close na ni. Guys, I think that's all. Kuan, among mga gipang share on is personal man. So, we have here the powerhouse gud sa akong high school mates gud nga. Sila ako mga duulan. Mag-part 2 na lang ta guys. Unsay masulti nimo Jeff, dili lang gid siguro ikuan nila no.
Come on, Migo. Ako lang, diha man ta magkat-on gud. Di, ang mga bata, ug nay bata nagtanaw ni Migo, ibuton ninyo nga 16 years old, nilutanaw. Para nako lang, I'm not telling them na buhata ang sayop. At least makibaw sila ba. Pero lahi ra gyud ng first hand experience kay diha gyud ka makat-on gyud. Though, pero naman sila idea. nanay sila idea You ba? heard them. Atay sayop mo ni. Ano ba? Yeah. Mapugngan mo ba? That's good. Malimit ba? So, shout out guys. Shoutout ko ni Bibi, nga way Yeah. signal karon. Asa mo dyan. Nasa Alcoy. Nice. Happy birthday la. Kautrek, shout out. Shoutout ko ni sa kong uyab sa nasiya sa merkado ron. Katong negosyo sa iyan ba? Negosyo sa iyan ba? Shoutout. Katubang kuan ba? Itong surplusan ba? Oo, sa pura Sakura Japan surplus. Kalot. Mag-search pa na siya. Kalot. Ako, shoutout sa tanan nakita sa pictures no kaya ako man na i-show ganiya katong pictures yes. purchase days. So, mga na to sa una kwenta. Mga 20 minutes ra lang ma-upload at tinod kay 2 hours. Sa una guys. Sobra pa kita 2 hours istoryahan na Super ganyan. tours. So, thank you pod kayo ni Jeff no akong assistant diri nga Jeff. co-host nako pirmi. Nice. Number 1. Yeah. No, Oh, Sa sa mama nga nang gininara ng ita. Nara ko dire alot. Ate, Nara ko sa Facebook. happy ko na siya pero lain ka Ay, na to. wala. Dahil sakpa ko na, mama. Shoutout dahil sa Sakura Japan Plus kaning surplusan sa ante sa kong iyab. Kuan po, shoutout po ni Bisaya Studio. Apil ako sa imong vlog sunod. Lami kay kagkaon. Shoutout din ni Mr. Fake Taxi. Love. Bye. Bye guys.